back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Olympia. Distansya ko si Babo. Anyan ko gamita akong gahom. Ano pagkaabot ko sa gihasik ng mga tao sa daotan? Ano? Bigo asong milutaw ng replika nga bato. Nga nagrepresentar sa hangin. Niya ibabos kong pad. Ako na ng gamiton. Hangin! Yan ang hangin. Ganaya pa nga nun. Musikay na ko. Agay! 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 May butyok! Bay! Tabang bay! Wala tayo na makita kong mananap! Aga! Gisundan ko ni mo. Ubay! Kay gusto kong kuyog ni mo! Bay, dili na pwede. Tungkol ti delikado. Bay! Sige na bay! Pagkuyugan lang gud. Magkatabang lagi ko ni mo! Sige na! Wa kay katabang ako. Tungkol kay wa kay gahom. Maumbilin ka lang. Na! Kunin mo kong pasagdan din eh! Pasig, maunsaw niya ko nagpaulin ako! Distansya na ba yata dito sa ibabaw? Bay! Sige na bay! Pagkuyugan ako! Daghan na nagkinanglas ko patabang. Bay! Sige na! Kuyog lang ko! Sige, dali na. Sakay din sa panganod. Madali. Yes! Ayaw! Mo ko pasyon! Kinsa ka? Ang hari sa gangit-ngit. Unsa? O di tagapat yun. Kundi, himuon ti ka nga usa sa akong mga sakop. Unsa? Itong aso, bigaw si umama! Misuot sa umama! Panagan mo! Kay tamong huway mga silbi, mahiagom ani aron hingpit nga mawa kamo aning kalibutan ah! Mahisanayangay ninyo! Tungod kay wa mo'y silbi! O ikaw! Wa kay silbi! Ayaw pagdagan kay ikaw ang sunod! Ikaw na sab! Inangin mo! Manayangay ni mo! Bay! Bay! Nalagpot ang babae nga naiko sa imong gahom! Ug tanawa! Wa na siya maglihok! Tara! Atong dulon, bay! Bay! Wa na gyud siya maglihok! Ug napaso ang iyang lawas nga naiko sa imong gitira niya! Patay na ka na siya. Bay! Gano ka? At patasunahan. Dinapay na kita sa kumanabang. Pagdali! Ubay-ubay na ang nahimo lang kong sagop karong gabi una. Ubay-ubay na! Ug nalipay kay ko. Dito sa unahan. Adto ko sa unahan. Ug kinsa ka nga mo babag sa kong gustong buhaton? Ang bagong sugo! Dili ko ba ang mabuhi pa? Ang angay ka ninyo! Mawa sa hingpit ng kalibutan na! Di paggawa si gahom! Ang kundahan ko siya sa kong gahom! Pinagi sa tubig! Kinit! Nanatawis sa akong lawas ang tubig na murang bangkaw. Tadi
Tigis kayo! Dili pa kayo ugahong! Wa pag kita mo man! Mag-abot na kita pagbalik! Mag-abot na kita! Oh, bay, nakita ni mo, bay? Kalit lang nga nahimong daghang kwaknit ang lawas sa itong tawhana. Bay, mao to ang dako-dako sa kangit-ngit, bay? Oh, si Sandro. Unsa? Pero, wag ibahot ni mo, bay, eh. O pag ganin mo napagawa sa imong gahom. Pero, wa naman si daganan. Dili siya ang ikumpiyansahan. Babatsok. Ngiga ni mo, bay, eh. Nagmugna ka og tubig pirmiro. Pero, sa dihang imong gitiran niya, napurma maning murag mga pana. O, mitaroy kadaghan sa iyang lawas. Ah, nagdota tan-ahon, oy. Kinala mawagi sila sa hingpit ining kalibutan. Animal. Nag-abot yun ang among daan adtong bag-ong sugo. Bag-ong sugo ko siya. Animal. Kadaggan akong samad. Kinahanglan unang matangtangon na nina akong mga nangataroy sa akong kalawasan. Kasakit. Kining usa ka mitaroy sa akong lawas. Ini. Naroy ka na. Kung nahimo kining tubig. Kininasad. Kininasang usa. Ya. Nene kita sa Olympia. Bay, nindot nga experience ang nahitaburon, bay. Kinahan ko. Kuyo ko sa ba? Dili ka na mahimo, Butchok. Ha? Nga naman. Nagkakuyog lang ka kagani ha. Kinapiki ko. Pero, dili ko masugot ka makuyog ka pa. Ay, nasab ni mo, bay, oy. Basta ka dili ko masugot ka makuyog ka pa sa kunakaw. Dili na. Ay. Natangtangan na ako ang tanang mitaroy sa kulawas. Animal. Nag-abot man tuod ang among daan adto niya pero nasamad sa ko. Makalagot. Makalagot! Wa ko kabawas na. Pero kining masamad na ko. Maayo ra kini. Maayo ra. Pero yun na pa. Matod pa niya nga siya ang bagong sugo. Pero si Ang Mateo. Naglibo ko. Bagong sugo. Bagong sugo. Kung mao ka na, doon na na'y bagong sugo. Ug mao ka to siya ang bagong sugo. Nga puli ni Amo Mateo? Nalipay ko sa imong gitahon ako, Minard. Kasaligan ka na yun. Pero, hangyo ko lang. Ayaw na yun pakuyuga pa si Butchok. Kay ma-problema ka yun niya. O bitaw, akin ba siyang gingnan nga dinigid ako siya pakuyugon? O pasalo ako Amo Mateo nga napakuyog lang ko siya. Kung saan, napikhan mo ko kagani ha? Okay na. Pero kinahanglan nga sa sunod, mag-inusara ka nga manalipod sa katauhan. Bagong sugo. Bagong sugo. Mag-abot ra pag-usab ang atong daan. O paniguroon ko nga sa ato niyang panag-abot, mabuntog ko ikaw bagong sugo. Pagahon! Uy! Oh! Jima! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!